Imo sa brado. Isa ko minom, Brad. Sapod ko Paskuha. Nganong gisapod man ka? Tuwa ka kadawat og pinaskuhan? Parang Paskuha, Brad. Wa ko gigana. Alam na gunahunaa ka nang di ka kadawat og pinaskuhan, Brad, kay mga dagko na ta, di na ta mga bata. Napo na ka Pasko nila ba, Brad? Wa ka pa ko iyam. Pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Ma, baka na kumuli kayo. Mas ganda lang, ma. Pag tinarong itaw, eskwela ha? Oo, ma. Ay, ma, narin ko na. Limtan na ng amot na sa mga eskwelahan, ma. Pila man? Sa kalibo. Ano ko kalong sa kaliboy? Lagi, ma. Ikaw ha, dako na kayo kung karton pa yung pag-eskwela ha. Pag tinarong dyan, kay mapatay diti ka. Oh, sa kalibo. Salamat, ma. Jidanak, jidanak. Unsa man, ma. Na ako'y pangutanan nimo. Unsa man, ma. Punsa kay in English sa tiki. Dragonfly, ma. Ay, tiki aka! Ma, tago ma, kaya na akong mas rapadong ma. Nganong imong kong patagoon? Ang ma, kaya absent ko gapon ma. Unsam din na ako mo absent ka? Imo di kong patagoon? Ang ma, kaya akong girasol ma, nga namatay ka ma. Tistik ka! Ha? Bukabot ko anak ka! Tistik ka!